ako sa mabugnaong bilangguan. Naa ba? Wala. Bullseye. Kauban si katropang Arnel Cortez. Bullseye. If we reduce the job of the president, mga higala, to go after those corrupt people, bagsak gyapon siya. Ngayon naman, pila ramay napapriso niya. Only those people, mga higala nga di mudagan? Only those people, mga higala nga di musukol? Si Sara Diskaya ron, mga higala, nagbagong tuig, mga igsoon nga, wala sa pamilya. Nagbagong tuig, mga higala nga, naas bilangguan. Isa pa karon nga pinakabugat nga gibati ni Sara Diskaya, matay. Dili man lang yun ako, maoy nakabenepisyo ani. Daghan man yun. Ang mga politiko, nigamit raman yun nako. Ano nagibati ni Sara Diskaya ron ba? Ang mga politiko, ang mga kongresista, igo raman yun na. Nagpahimulos sa kampanya nga akong gitukod. Karon pagkabulabog na matay, ako naman lang in taon diri. Asa naman ang uban? Si Sara Diskaya, mga higala, layo pa ang Semana Santa. Pero siya, mga higala, nakaingon, nakasinggit na. Congressman ko, senador ko, nga nung gibiyaan mo ako. Ano gibating Sara Diskaya ron, okay?